Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang aton tagaan kinabuhi diri sa tuang YouTube channel. Ang pinada sa tuang usa sa tong YouTube subscribers nga si Hailey. Kung sa may unod sa iyahang istorya atong paminawon basin og makahatag kanato og pagtulunan, inspirasyon ug uban pa nga magamit nato sa tuang kinabuhi. By the way, sa itong mga kaiksunan diha, hapit na gyud ta mag 100K. I'm sure daghan pud kay tanan nga mga viewers, ako na check sa itong insight, nga daghan kita viewers pero wala pa maka-subscribe. Please, kung ginahan mo sa itong YouTube channel o ginahan mo nga mas mulambo pa o daghan patag mga content na sama nini nga atong ma-produce, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, mga nangita sa mga daan nga mga istorya, inyo sa na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe na lang po o i-click ang notification button. O kung kamo ginahan sa mo nga mopada sa inyong kagalingong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Kung nyo makuha, i-check lang nyo ang video description below para makuha nyo ang kompletong address. Sa tanan na itong mga kaigsunan diha, shout out kanyang tanan labi na sa mga OFWs, mga kaigsunan itong mga balikbayan, and of course, sa mga naarsa diri sa tibok Pilipinas nga nagtanaw nato, labi na diri sa Leyte, sa Negros, sa Bohol, sa Mindanao ug sa Luzon. So again, daghang salamat sa inyong pagsuporta o ginaot pa nga kanunay mo nga magpabilin diha. So dito maglangay o ganiya na ang istorya ni Hailey. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw sa inyong tanan. Taguan lang ko sa pangan nga Hailey. Di ako sa layong dapit o nanginabuhing malinawon. Subscriber ko sa imong YouTube channel, Papa Joe, o maminaw po ko sa imong mga istorya samtang mag-drive ko padung sa school and pauli sa balay. Usahay makahila ko sa mga istorya kay makarelate ko. Usahay maglagot ko sa sender. Usahay sad malipay ko basta happy ang ending. Sugdan ako ang istorya pinagi sa paghulagway sa mga kahimtang sa una diyang bata pa ko. Nagpuyo mi sa bukirang bahin sa siyudad sa Sugbo, pobre kayo mi sa una. Pero makakaon gihapon mi og katulos o sa kaadlaw. Ang papa empleyado sa pampublikong institusyon pero di siya regular. Third year high school raman sad siya, Papa Joe. Upat mi kam nagigsuon og pareho mi nga mga maayong pangutok nga di mabintahaan. Kay kada end sa school year, kaming upat naagi mi award nga madawat gikan sa eskwelahan. Proud kay akong mama ug papa kada tapos sa tuig. Pero ang papa ra ang musaka sa stage kay nga akong mama mauwaw nga musaka sa entablado. Kay numdum ko sa una pag grade 2 nako nga nakoy award nga madawat nang huwam pa mi og sinina sa anak sa stepmother sa akong mama para sulubon nako sa recognition day. Bisa nagpobre mi, Papa Joe, pero wa na ko ma-feel nga pobre mi. Kay wala gipa-feel sa mga parents, kay maningkamot man sila nga makahatag sa mga pamilya sa amuhang needs. Pila ra may istorya naka-eskwela jud kog college o kay numdum pa ko sa una dihang ni-apply kog academic scholar sa USJR. Pero wa ko madawat, kay dako daw ang annual salary sa akong papa. Makita man kini sa income tax return. Gusto gyud unta nako nga mag-accountancy pero hopeless kay wa man ko madawat og scholarship. After gidinay ko og scholarship, nituo ang ako mga luha
ug gipahiran ra pud nako dayon unya nagunahuna ug asa ko mag-college. Nisantop dayon sa kunahuna nga mo eskwela ko og pagka-maestra sa famous university sa Cebu nga nag-specialized og maestra. Ningon pa nga akong papa pagsulti nako sa kong plano nga di na lang kuno ko muskwela og college. Pero maldita kay ko nga nitubag nga tuga-tuga mo panganak niya di mo kapaskwela og college. Nito ang luha sa kong papa og nilakaw kini. Pagkaugman ni-apply gyud ko sa mong eskwelahan og nakaluy-an sa Ginoo nga nakapasar gyud ko sa exam. Dili tanan makapasar sa exam aning eskwelahan na Papa Joe, but I'm proud to say nga I did it. After passing the exam, I need to pass the interview pag yun. Kulba kayo ang interview. Kaya manggawas nga applicant gikan na interview sa sud kay naghilak. Pangutanan ako sa kong self. Giyon sa kanila sa sulod. Paglabay sa pila katak na ako nagyud nga turn for interview. Gipangutan ako kung unsay akong talent. Buyag, waman taong ko'y talent. Nyabag man kayo ko. Kini akong tingog. Niya nga akong lawasan, mura sa duga, nakatunog na po, kapustis, kagahi, Papa Joe. Nakaunaw na akong ansera na lang ako upang misgay ang dating Papa Joe. As of this moment, I have no talent. And it is a challenge of the teachers of this university to discover the hidden talent of the respective students. Dito pa ko nakarealize nga gato ding nanggawas sa room, gikan interview kay acting di ay ang ilahang talent. Mao nga naghilak pa paggawas. Abi na ko di ko madawat tungod sa akong answer during interview portion. Pero in town, by God's grace, kaya nakapasar ko. Pila na may istorya, nakaskwela ko, o college sa akong kurso nga Bachelor in Secondary Education, major in Math. So na kung nami ipa-photocopy o niya wako'y kwarta kay Igor Apriti akong baon, pawamon taon ko sa akong mga amiga. May na lang gani kay nakamiga kong kwartahan. By the way, ang inyong nadunggan, intro pa lang na sa akong story. Dili na nako dugayon o mo proceed na ko sa ako ang love life. Before ani, wagi ko naguyab-uyab kay unsaon man sad nga wa man siya nanguyab nako. Pati siguro kog naong Papa Joe. Medyo dili colorful ang ako life nako nitong panahon na mo nga fast forward nako diyan nakagraduate nako college. Unya nakatrabaho ko isip maestra. Dito sa akong first job na ila-ilan nako ang unang lalaki nga unang niilad nako. Nga tawagon na nato sa pangan nga Kuwaknit. Mas maguwang og edad nako si Kuwaknit. Sweet and generous kaayo siya diri nako. Long distance among relationship kay naman siya sa Manila ug Tagalog pud diay siya Papa Joe. After 1 year nga LDR, naka-decide siya nga moari og Cebu ug manimpad kay aron pud kunuhay maduol diri kanako. Kining tawhana, galante, daghan og sakyanan pero kung siya mo'y pasultion kay di daw siya dato. Kung kami ang mag-date, sige yun ako siya ingnan nga di kayo ta mo gasto kay magtigom ta sa atong future. Usa ka ordinaryong gabi niya na samtang gatudlo ko sa night high school, doon ako estudyante nga niduol na ako ug giingnan ko nga, "Ma'am, nakita na ko yung uyab, naikuyog laing babae." "Ha? Kinsang bayhana, kaila ka?" "Wala, mamoy. Ambot kinsa tong bayhana. Tubag pa sa bata, Papa Joe." Ako di siyang giobserbahan ug sa tan-aw ko ug namakak siya. Kumutugan nga kanako, "Kinsang bayhana, next exam perfect ka sa math daan." Matod ko pa. Na-convince na ako ang bata ug nitugan siya sa kuyog-kuyog nga babae ni Kuwaknit. Naglagot kay ko sa report sa bata diri nako. Naglagot pud ko sa akong uyab, pero gipili nako nga kontrolon ang akong kaugalingon. Wa na ko sukmati o giaway si Kuwaknit. Lahi ang akong revenge nga giplano. Kill them with kindness. Padayon gyud ako gayo-ayo sa akong uyab, unya pakalitan akong buwag. Mao na akong plano. Pagkahuman sa akong klase pagkahapon, nihapit ko sa bakery nga gitrabahoan sa babae nga mo'y giingon sa bata nga kuyog-kuyog sa akong uyab. Akong tan-awon kung pang Miss Universe ba ang dagway nining bayhana. Diyan ako sa bakery ug gipangutan ako sa tindera. "Unsa nga pan imo, ma'am?" Gisuguro gyud nako og
Siguro gyud nako nga kalma ra nga akong tubag pero wa ko makasiguro og kalma ra pud kay akong naong nitong tungura. Nakoy tuyo ni Samantha. Ingna siya nga naay maestra ng ngita niya. Sulti ko pa sa mong tindera, Papa Joe. Nakita nako nga nisiga ang mata siyang kauban nga tindera o niya ningon nga dili niya duty karon. Thank you. Hubo ko ba ang tubag dayon lakaw? Wa ko masayod kung kinsa si Samantha. Or maybe, naa si Samantha pero wa miangkon pagkakita niya nako. Sa sunod adlaw, maunalay akong kakurat nga ni text si Kwaknit diri kanako, Papa Joe. Hailey, ikaw ang nitugan sa amuan ni Samantha nga uyab mi. Suko kay ang amo, gitaktak siya sa trabaho. Unsang itabuang nga ako na maninuon ang gikompronta sa akong uyab. Ako pa ang gibasol. Ako pa'y gisukmatan nga nagtangtang sa trabaho sa mong girl. Usawan nga di matangtang nga nahugog immoral mang dako kay minyo man di ay ang iyahang Samantha, Papa Joe. Naglagot kay ko kang Kwaknit pero nagkontrol gyapon ko sa akong kaugalingon. Ako siyang gitubag nga wa mo ko gisumbong. In fact, wa ko nakaistorya sa iyahang amo. Niadto ko kay tan-awon ra man unta nako kung usa siya kagwapa. Or dako baglawas kay kung dakoon dili ko mangaway kay base nung mapildi ko. Aong gisulti kang Kwaknit nga nangutana ra ko kung kinsa si Samantha. Pero wa mi nakatubang kay ingon ilang kauban nga wa ko no mo duty. Ambot lang nimo Heli oy. Unta wala ta kaniadto. Dili unta to siya tita ka magpalabi og selos diha. Puwerteng lagutan ni noon nako sa gisulti ni Kwaknit nako. Natarog ang akong garbo. Nawa ang akong pagkalmado. Dilakaw ko sa mua kay plano nako nga sulngon ako si Samantha sa ilang boarding house. Araw na wayon. Nabalakang nga kung nga manghod ri kanako. Iya kong gisundan. Ug tuod man naabot ko sa gipuy-an ni Samantha. Nawa na akong pagka-professional kay wa mo gawa si Samantha mao nga ako siyang gisinggitan. Kalimti ako pagka-maestra, gawas diya, magkatubang ta. Nahadlok ang babae kay wa gyud nakipag-atubang nako, Papa Joe. Mao nga padayon ko giyaw-yaw sa gawas. Pag-istorya ta, babae sa babae, ngiga ni mo no? Imo pa kong gisumbong-sumbong kang Kwaknit nga ako'y nisulti sa imong amo? Imuhan na sa Kwaknit oy, pero ay kong buhat-buhatig istorya. Naaraman ko no sa sulod si Samantha pero bisan ug unsa nako giyaw-yaw sa gawas, wa gyud ni pakita. Nahadlok siya nako. Nilakaw ko og nipauli sa mua pero mao lagi na. Nahug nga ako ang nag-iskandalo sa ilaha. Unsaon? Wa naman jud ako mapugni ang ako nga nagsagol nga gibati og kaguol og kalagot og uban pa, Papa Joe. Tungod sa sobrang stress nga gihatag ni Kwaknit nako og sa iyang babae kay nakahukom ko nga mag-leave sa trabaho for 1 week. Niadto ko sa laing lugar sa akong amiga pag college unya giilisdan nako nga akong SIM card para wa nay makakontak nako labi na si Kwaknit. Paglabay sa mga adlaw, gibalik na kong insert ang SIM card sa akong phone ug dito nagpusot-pusot ang text ni Kwaknit. Ako siyang gireplyan. Ay nasigig text nako ha, kaya di na ko gusto makita sa imong dagway or bisan makabasa lang sa imong text. Og nireply po dayon si Kwaknit og sorry. Wa ko nala dala sa iya pagsigig pangay sorry, Papa Joe. Wa na nako siya reply pero pagkaugma ni text na pud siya nako. Hailey, na ako karon sa ospital kay nadisgrasya ko. Si Kwaknit, nadisgrasya? Unang nasulti nako kang Myra. O unang nasulti din nako kay Myra. Sabi na ko si Myra. Pero sa samang higayon, gibati na akong kabalaka mo nga niuli ko sa amo. Pero pag-abot nako, nakita na ko si Kwaknit nga naglingkod sa among lantay kay istorya nga ako mga igagaw. Giilad rin ko niya sa hanggaw. Paingon-ingon pa na disgrasya pero wala. Aron lang nga mo pauli ko. Unya after ato, nangayo na sa tiyan nako. Ug way katapusan nga sorry. Unya iya kong ipanguyaban kunuhay og balik para mabalik ang akong salig ngadto niya. Tungod kay dali ra kay ko mailad, nagpailad ra pud ko. Nakigbalik ko niya unya kami nasad. Hailey, magpakasal na ta. Matod pa niya nako pero ang akong tubag dili pwede. Dili ko pwede nga magminyo kay tukuran pa na balay sila sa mama magpapa. Aw, kumaw na.
Hatagan ti kag kwarta para tukuran nimong balay ang imong parents. Tubag pa ni Kwaknit. Nalukmay ko sa iyang gipakitang gestures nga concerned rin nako ug sa akong pamilya. Moto nga niabot ang time nga nahatag nako ang akong kaugalingon niya for the first time. Bisag dugay na mi pero wag yun ako isurrender ang bandila sa bataan kay gusto ta ako nga inighumana sa among kasal nako itugyan ng akong pagkababay. Pero sa ako nadunggan ni Kwaknit nga matud pa niya, mao daw to ang rason nga nangita siya og laing babae kay kapahungawan kay dili kuno ko musugot sa iyang gusto. Ingon siya, ang lalaki na ako na'y panginahanglan. Chawar. Okay na mo ang relasyon. Human sa nilapay sa Leon og Carnero. Namalit siya og jeep ni paseroan, unya usahay siya mag-drive. Ako pod magkonduktor. Malingaw kay ko mangundok kauban siya. Mo-absent ko sa school para mangundok. Pero nigugma, ana, ako mambawion na og klase kay kaybaw man ko nga di pwede pasagdan ang pagtudlo. Priority nako ang akong pagkamaestra. Malipayon namin duha si Kwaknit hantod nga usa ka gabi niya to iyang gihatod sa amoa. Gikan siya nagsundo nako sa school. Unya pagkahuman ni pauli na siya. Ug ako natug sa amo. Pagmata na ko pagkabuntag, gingnan ko sa kong tiyo nga nakapatay kunog tao si Kwaknit. Naglalis ko si Kwaknit ug iyang driver unya iyahang napatay. Naguol kay ko kay 1 month delayed na baya ko. Unya nahitabo pa ang maong problema. Gitawagan dayon ako si Kwaknit kung unsa ka tinuod ug sa mga panag-istorya gi-confirm niya nga tinuod pero di siya magpadakop. Mukagyo kuno siya. Human to na-confirm na pod nako nga mabdus ko pero among conversation ni Kwaknit kay through text lang. Nagkadako na nga akong tiyan. Sige po kog adto or apas sa location nga iyahang gitaguan. Pila ka buwan na nilabay, diha nako sa labor room. Masuya kay ko sa ubang mga mabdus nga mga nakay. Kay naslay mga bana nga sigig apong nila samtang ako. Wala ra Papa Joe. Normal ra nga akong pagpanganak, unya nakabalik na ko sa balay kauban sa among baby ni Kwaknit. Pero si Kwaknit, di na makontak ang iyahang number. Wa na ko'y kasayuran kung asa na siya o naunsa na ba siya. Padayon nagyapon ko sa pagpakabuhi o ipadako nako ang akong anak sa tabang sa akong mga ginikanan. Mao din ay rason nga gitawag na ko siya Kwaknit kay nilupad raman siya o wa ko masayod og unsay o asa siya napunta. Di na pwede langgam na lang day kaitom sa ng Kwaknit eh. Anyways, fast forward. Year 2013 ay tabo ang linog nga kusog kayo diri sa Cebu. Paguman sa linog, tuna ko'y na-receive nga text message sa tao nga wa naka-register sa ako ang phone book. Okay ra ang ako mga ginikanan? Safety ra sila? Wala na unsang mabalay? Abi nung na wrong send lang, Papa Joe. Pero tungod kay nag-mention siya og linog, og safety sa iyahang balay o ginikanan kuno, mo nga ako siyang replyan. Kinsa man eh. Nibawas po siya dayon nga. Wala nakakilan ako. Ako bitaw ni imong kababata. Aw siya di ay Papa Joe. Akong amigo. Silingan o kababata. Tawagon na nato siya sa pangan nga Baki. Kuya, was mga ni mo mga laki dahil Kwaknit niya Baki. Ang ikaduhang lalaki nga nangilad nako Papa Joe. Sukad adto sige na mig text anay ni Baki. Dili about sa iyang balay nga naigo sa linog kundi about namong duha. Nito kay kayo na nagtrabaho si Baki sa usa sa mga isla dinhi sa Pilipinas. Mao nga text ra ang among communication. Pero sa kadlaw ni ana ni pauli siya og tungod kay silingan rami nagkita dayon mi. Unya nanguyab siya nako. Kibaw ka Hili, tugin ang ganaan nimo. Mga bata pa lang ta, crush na kay tika. Unya, ganung wa man ka nang uyab, ikaw ang tatuyamahan sa kong anak ron. Tubag ko pa. Aw, mauwaw ko ni mo kay bugo kay ko niya, ikaw bright. Igo na lang ko sa paglantaw, hantod nga nakauyab ka. Nanguyab siya na ako, Papa Joe, matod pa niya nga okay na niya nga single mom ko. Willing ko na siya nga mga mahan sa kong anak. Pila kasi mana ko nga nagpinsar-pinsar kung dawaton ba nako ang gi-offer ni Baki din nako.
Sa tanaw nako mas dako siya gugma nako. Mas maayo kay nakasuway nako nga ako mao'y dako gugma sa lalaki. Asa naman? Nahanaw na si Kwaknit, nilupad na ambot asa. While si Baki, dali na pangitaon kay silingan rami. Unya sa laybahin, gusto pud ko nga makumplito ang akong pamilya kay naanay amahan ng akong anak. Sunod na mong kita ni Baki ako siya giingnan nga nanguyab man kanako, di ba? Pero wa ra ba ko nangita og uyab? Nangita ko og bana. Aw, mga sawa ko nimo. Abtik pa nga tubag ni Baki, Papa Joe. Sumato Papa Joe, gisultihan na mo ang among pamilya nga mamay na si Baki. Silang tanan, hasta mga silingan na siya kay wa sila mag-expect nga kaming duha si Baki ang magkadayon. Wala na mo trabaho sa layo si Baki. Naghimo na siya gamay nga tindahan samtang ako padayon sa trabaho hangtod nga nakanak mi og babay. Butan kay si Baki ug malipayon ang among pagpuyo pero sa unang higayon lang tungod kay wa madugay ako na nabantayan nga wa na itugtog si Baki. Tagduha, tagtulo kadlaw nga di na matug. Nagpangutan ako og unsay ilhanan sa tawo nga adik. Ang kasagaran nga tubag kay bugnaw kuno og pad bisan og udtong tutok, which is maoy akong nahikapan sa pad ni Baki. Bisan nagduda nako, wag yapon ako siya pangutan-a. Hinuon ako na siyang sultian og mga words of wisdom. Ang padre di pamilya dapat maoy modelo sa iyang mga anak. Akong giingnan si Baki. Usa kadlaw niadto barado ang among sink, mao nga giayos ako ang father-in-law. Pero mao na lay iyahan nakit-an nga mao di ay ni bara kay naaman nagkasuksok ang mga foil didto. Wa na minangutana og kinsa nagsuksok sa mga foil didto. Pero kalit lang ningon si Baki nga, di ba na ako? Dili man ko mogamit. Wa man ta may magsulti nga gamit na di ay ito sa pagsuyo pero guilty na dayon siya. Kay advance naman kay siya. Ni-deny sa iyahang kaugalingon, Papa Joe. Ako gipatugan si Baki kung drug user ba siya pero mo-deny siya nga dili. Bisan usaon, di gyud mo angkon. Bisan klaro na kayo siya binuhatan nga naginahinay na o kawa ang among mga gift sa kasal. Kay iyahan na dahil gipamaligya. Ang among tindahan nga iyang gibantayan, nag-close kay wa nay sud. Unya, wa nay ikabalik nga puhunan. Siloso na pud kaayo si Baki. Pirmi ko niya dudahan nga naako na ko'y laki. Bisan og hatod kuha siya nako sa eskwelahan. Nagsuggest ko kang Baki nga magparehab pero nasuko siya. Ngayon na maparehab man ko nga di man ko adik. Todo dinay gihapon siya hangtod niya itong mga gayuna bisan og nabantayanan nako. Nga wa na siya ay halos tugtog, Papa Joe. Mga 3 days and 3 nights sa siguro ko nabantayan nga wa pag yun nakatug si Baki. Ako, nga pirmi lapoy sa trabaho o sa balay, matug yun ko. Pero dihay nakamata ko tungang gabi, ako nakitaan si Baki nga nag-apong, diri kanako nga nagkatawa. I mean, nag-smile ba, samtang wali-lihok ko niya nagsigig tutok nako. At first, nagtuol ako nga basin na in love lang siya, o tama nako, mo nga, sige siya tanaw nako samtang natug. Nibalik lang ko katug kay kapoy kay akong lawas. Pero pagkasunod gabi, nasam nakamata na po ko, nga nag-apong na ako, well, sige, ngisi si Baki. Hangtod pagsunod gabi, maulang yapon ang ako namatan. Nga, kuyaw naman kayo ang pagngisi. Mura naman siya kisangiban o demonyo, Papa Joe. Ako na lang siyang ipasagdan tungod kay pirmi kalapoy sa akong lawas. Pero pagkaugma, sa akong pagmata, ako nakitaan nga naglabas si Baki, unya, gisagol ratanan. Uy, Baki, ilahi ng puti o di kulor. Pero wa siya naminaw. Padayon na siya glaba. Unya kay nagkugos pa man ko sa mga 1-year-old nga anak. Nakadugog ko nga dunay sirin na ang truck nga sa basura sa gawas. Abi no. Unsa? Ako na po giingnan si Baki nga ipagawas ang basura kay dugay na po ba makabalik kay sunod semana pa. Mabaho niya mi ug di malabay ang basura. Wa gyud manumbaling si Baki. Murag way na dunggan. Padayon lang siya pagpanlaba nga gisagol tanang puti ug di kulor. Hangtod nga nilabay na sa among tungod ang truck sa basura. Baki, ginan. Niagi na ang truck, oh. Pero,
Magugdan pa to nimo, lakaw iapas na tong basura ka. Nikalit og tindog si Baki unya gipanlabay ang mga gamit bisag unsan lang. May na lang kay wa nako nagkugos sa mga anak niya adto. Mao nga natagbaw ko og lihay-lihay. Dakoon pag yun siya nga tao og dako pag tingog. Mao nga purting hadluka gyud nako. Naghilak na ko ni Antos kahadlok ug napakiluoy nga mohunong na siya pagpanlabay sa mga gamit. Pero wag yun ipatuo si Baki. Padayon siya sa pag-wild nga mura ba og nayawaan. Ang una nang gibuhat mao ang paggunit sa kong anak nga 1-year-old. Unya, gipunit pod nako ang laptop dayon dagan palayo. Niadto ko sa balay sa akong mga ginikanan. Wa na ko ipauli sa mong balay ni Baki. Dihan ako ni Puyo sa akong parents pero silang mama ug papa mo tambag nako nga natural na kuno sa magtiayon nga makasugat og problema ug mga pagsuway. Ako mga ginikanan ni suggest nga mo pauli ko sa amo para isettle ang among problema. Tuod man, naminaw ko. Di pauli ko sa amo, sa balay ni Baki kay gihatod ko sa kong papa. Pero pag-abot na ako sa mga purting gubutan nga murag naagian og linog, bagyo ang kahugaw sa balay. Unya si Baki, nawa siyang kagalingon, nakiglali sa kong papa hangtod nga silang duha ang hapit mag sinukmagay. Nibalik mi sa agi pero human adto ni try ko reach out ni Baki. Giadto nako siya sa mua pero akong naabtan ang mga sinina nga gipanggisi-gisi gamit ang kamot. Gigisi-gisi ni Baki ang akong mga sinina. Mayong pagkalulong sa drugas na gyud ang akong bana. Murag nayawaan na. Moto nga nakaingon ko sa akong kagalingon nga kung ipugos nako nga akong kagalingon basin og mapatay pa ko niya. Mag-unsa na lang ang akong duha ka mga anak. Nagbuwag namin si Baki, pero tungod kay naarami sa kalugar na kay bawra siya, asa ko pangitaon. Gihimo niyang impyerno ang akong kinabuhi. Iya kong sundan-sundan o niya pakuwawan nga kuno ako ang naay laki. Usa kadlaw niya ito nakadesisyon ng akong mga ginikanan nga kami na lang ang mulayo para makalikay sa gubot. Gibaligya sa akong mga ginikanan ng balay o yuta para mo'y among isugod og puyo sa lain lugar nga among balhinan. Nakompromise itaw ng tibuok pamilya na ako papadyo tungod sa akong nasudlan nga sayop nga tao. Pero matod pa sa akong mga ginikanan nga mas importante nila ang kalinaw. Sumato papadyo nakalayo nami sa akong tibuok pamilya, dana ko ang duha na ko ka mga anak. Pero si Baki, sige gyapon og send na akong message sa Facebook gamit ang lalaing account. Hatagi ko 200,000 pa hilibi. Kaya mupirma ko sa tuang divorce. Nabuang lang yun ni gihapon siya kaya mupirma siya divorce nga. Wa pa may divorce sa Pilipinas. Gibuhi na ko akong mga anak. Kunya, pagka-graduate na sa college akong tanang manghod, nakahukom ko nga mag-masteral. Ang akong first plano unta kay mamalit og balay og yuta or property pero nahimo ramang conjugal namo sa akong ex-husband. Kay technically siya may nakasuwat nga akong bana sa mga government records. Maayo ang magmasteral kay ang edukasyon mao'y usa sa butang nga di makuha or makawat sa uban. Human sa kong masteral ni posid na pugkog kuha og pila ka unit sa doctoral. Pero maestra ba ya Papa Joe kay daghan man gyud og loan. Usa na pug ko ana. Mao nga nakunahon na ako nga mo abroad. Pero niadtong 2021 giharos ang among Pinoy-anan sa bagyong Odette. Naglisod na inon kog bangon sa kaniadto kay nga akong mama naasay maintenance unya nga akong papa kay retired na po. Kumbaga, nagnihit na ang panudlanan mao nga nakadesisyon ko nga ipadayon ang akong nga tinguha nga mo trabaho sa abroad. Human sa mga daghang mga interviews and etc. nadawat gyud ko sa akong gi-applyan. Mulargan ako sa laing nasod. Nagsabot nami sa akong mama nga siya mubantay sa akong duha ka mga anak. Unya, ako, kung mahimutang ako dito, ako silang kuhaon kay pwede raman mada ang mga immediate family. Nagkautang-utang na sab ko, Papa Joe, para sa akong baon. Ang credit card sa akong amiga, mo'y akong gigamit, lukat og plane ticket. Kay wa man ko nag-agi og agency, kay nakakuha mo kong sponsor, visa, nga free. Pagsakay na ko sa aeroplano, way hunong og aga sa akong mga luha o gimingaw ko sa akong mga anak. Nakatug ko o ginilak o nakapangutan ako kung sakto ba ang desisyon. Murag kabalikon ko sa agi pero imposible kay ang aeroplano nga akong gisakyan
Sa pila ka oras mo landing na sa the land of the free and home of the brave. Home of the brave kay og dili ka isog, dili jud ka makasurvive diri sa Amerika, Papa Joe. Nagmaestra ko sa middle school nga perting kasipata sa mga estudyante. Nosebleed pa ko kada adlaw pero mingon lang ko sa akong kagalingon nga nganong ni-enter. 5 mi ka Filipina nga maestra nga nagpuyo sa among giabangan. Mag-Uber mi, kumadto mi og Walmart og bisan asa kay wa may public transportation sa amo ang gipuy-an. Kada mag-Uber mi, unya istorya mi sa Uber driver, pilit kaayo silang tinanawan nako. Ako ramang gud ang lagom sa amo ang pundo. Ako na diskubrihan nga murag gwapa gyud di ay ko diring dapita. Niana ko sa akong kagalingon nga kung kabalo pa ko sa una nga gwapa day ko diri, kay niyari na lang unta ko dayon. Wa pa ko kasugat og lalaki nga mga mangingilad. Pagitan lang kapika sa imong kasing-kasing diri, te. Basin swertiyon day ka. Kay diri sa Pilipinas malas man ka. Matud pa sa akong kaubang maestra. Matud pa ni try kong date. Ang ilang suggestion nga basin sa Amerika ra nako makaplagan na lalaki nga honest o di mangingilad. Doon nag-introduce na ako ang friends diri nga mga Pinay nga naminyo og afam. Ang ilang gihatag nako nga afam niingon nako nga tabangan kuno ko niya nga maka green card. Ni kunot ang akong agtang kay sa tinuod lang ang akong gipangita kay si pag-ibig dili green card. But we can't deny na after true love green card na amo follow gyud. Lahi mo ko Papa Joe. Gusto ta nako nga makita ang akong soulmate. Gusto ko nga makita og lalaki that will treat me right. Wa ako nahangol og green card kay nakaari ko ang lugar nga why lalaki nga nitabang nako. So wa na ko mopadayon sa maong apam. Pagabot sa kong birthday, portinggulan nako gawas nga gimingaw ko sa akong mga anak ug mahal sa kinabuhi nga nasa Pilipinas. Gimingaw po ko og lechon, kinilaw, sinugba ug uban pa. Wag gamit ang akong dolyares kay ultimo sa akong birthday, di ko makakaon bisan og tuslo buwa man lang. Mubalik na gamay sa adlaw nga nagsingabot pa ang akong birthday. Na nag-chat na ako nga laing afam. Tawagon na nato siya og Superman. Social na from Quacknit, baki karo sa Superman. Ako siyang gireplyan nga di na magbudlay og chat-chat nako. But after my birthday, ni chat na sab si Superman. Hi, how are you? How was your birthday? Matud pa sa mong afam, Papa Joe. Nag-reply ko chat niya nga maayo na lang kay wa ko niya offery o green card. Dili tungod kay taas ko pride or unsa ba. Basta malain na ko abi pa lang. Wa na lang ito lagi apas nila. Proud kayo ko diri nga gwapa o proud ko diri sa mga gwapa kapwa Pinay, Papa Joe. Nga akong nakaila diri og dili maestra nga og mga nurse. Na mga Pinay nga naminyo og afam pero mga self-sufficient. Kugihan og manabaw sila. Ang uban, dagko pagsweldo kay sila hang bana. Balik ni Superman, Papa Joe, sumato nagchat-chat me o naka-decide me nga magkita sa saka place. Nikuyog po ang akong mga amiga pero nagpahipi ra sila. Unya gion ang akong location kay kuyaw na simba ko o mabinuangan ko. And then, niabot si Superman. Speechless ko kapag kita na ko nga purting gwapuha man. 60 years old naman unta pero dili 60 tan-aon. Murag batanon pag yun. Unya inig-smile niya, lawom kayo og dimples. Broad ang shoulder, dili tambok, butan og naong, dili bungoton, dili manyakis og naong. Imbis mahadlo ko sa among unang panakita na starstruck naman noong ko. Samtang nag-dinner me, siyog tutok niya kay gwapuhan kay ko niya. Murag nihunong ang orasan, tungod kay nakafocus na lang ko niya. Human na mugkaon ni suggest siya nga okay na ba kuno nga munan-aw mi og sunset. Sure, I love sunset. Tubag ko pa. Na ako na siya nahibawan nga lugar nga the best ang sunset gyud. Tuod man, romantic gyud kayo. Mura kog naa sa salida atong panahona, Papa Joe. Sweet and gentleman kayo siya. Manahid gani siya kung mugunit sa akong kamot. Pagunit na ko siyang kamot kay soft kayo. Kubalon pa akong kamot, Papa Joe. Tungod sa ballpen.
nga akong pirmigunitan. Ningon siya nga mag-working gloves siya sa trabaho mo nga humok kay siya og kamot. Supervisor of inmates di ay ang iyang trabaho. Kaya mga piniriso dere. Kung hapit na sila mulaya kay mag-learn sila skills para makasurvive sa real world. Tudluan niya ang mga inmates how to be a lumberjack, pagputol og kahoy sa Bisaya. After mo na og sunset kay ngit-ngit naman, gihatod ko niya sa akong gipuy-an. Mura kong gibalik pagkabatanon nga na in love. Naghudiyaka ko mga kauban kay matod pa sa ilang joke nga isang Pinoy na naman ang maiahon sa kahirapan. Ang mga kauban, sila pa ang ni-stalk kang Superman. Limpyo kayo ang profile, byudo kini for 2 years. Namatay ang asawa sa sakit. Kaming tanan naglingkod sa round table, naghuwat nga mo message sa Superman. Thrilling kayo kay ug mo message siya nako after ko gihatod sa balay, that means ganahan siya nako. Ni 30 minutes na lang ang nilabay, wa gyud message. After 45 minutes, ni message gyud si Superman. I'm home and thank you for today. You're such a gorgeous woman. I am looking forward to see you again. Gikilig min tanan, Papa Joe. Nangambak mi sa kalipay, murag padung nagyud ko mahalin. Nag-set mi og date nga magkita si Superman the next weekend. Tuod man, iya kong gisuroy unya at the end of the day, nag-watch mi og comedy show. Naglisod sabot kay paspas kayo sila nga mo English. Pero para di kay ko tanga-tanawon, katawa nila kay mukatawa na lang sad ko. Nadunggan nako ang katawan ni Superman nga gikan gyud sa laom, nga na-feel nako nga happy kay siya. Ug sa dihang iya na kong giuli sa balay, ningon siya nako nga happy kuno kayo siya today. And then he asked me in the most respectful way, can I have a hug? O pag-hug niya kay humot kayo siya. Lamion kayo siya kahumot. Mauto nga ni bawas po ko hug niya. O hugot pod kaayo. At the same time, genuine nga hug. Pagkahuman sa mong hugging, Papa Joe, niuli siya and sige na mi og tawag ganay. One night, ni message siya nako o guess what? Nireply po ko og what? And then he replied nga, I love you, Hailey. Sus, mura dyo gibayos kalangitan o na dugay ko nakareply kay gifeel pa nako ang Cloud9. And then finally, nakatype nako sa akong reply nga, I love you too. Nanawag siya dayon nako, pwede niya lipaya, kami na officially, and then one day, ningon siya nako nga, naami atinan nga party. O niya ipalaila na po ko niya sa mga anak. Gikulbahan kay ko kay based on sa akong naobserbahan, raba kay mga estudyante nga sipat, badlungon, wa kay ni sila GMRC sa ilaha. But I prove it wrong. Diyang namit na ako ang iyahang mga anak, kay mga buutan, pareho niya. Nagpropose si Superman nga iyaha kong pakaslan kay matod pa niya ako daw ang pinakagwapang babae nga iyahang nailhan. Pero dili pa gyud dayon happy ending, Papa Joe, kay married baya ko sa Pilipinas unya wa pa napasar ang divorce. Ni consult og abogado si Superman og magpa-divorce kuno ko sa US then mag-change status ra unya ko sa Pilipinas. Dayon kuhaon namo ang akong duha ka mga anak. Giplansya na namo among kasal ni Superman, pero usa ka adlaw niya to nakaduwat og balita nga tungod sa padayon ni Baki, may ex-husband sa iyang bisyo, giatake kini og namatay. Nabiyuda na inuong ko diha sa Pilipinas ug wa na ko'y problemahon pa para sa among kasal ni Superman. Wa ko nalipay sa balita kay siya paghihapon ang amahan sa akong mga anak o ang akong anak. Para nako tinuod man ang gugma ni Baki pero diri nako mao na iyang gibati pero di lang gyud siya mohunong sa iyahang bisyo. Lisod gyud basta palabihon ang bisyo. Wa gyud paingnan nga maayo. Sa mga karon, Papa Joe, di ako sa US, akong duha ka mga anak, kunya kasal na pud mi ni Superman. Kaduha ko niya gipakaslan. Una sa courthouse with family only and ikaduha sa garden with family and friends. Love kay ko ni Superman, proud kay siya nako. Dako siya respeto nako and never gyud ko niya gipakawawan sama sa akong experience sa nangagin akong duha ka mga relasyon nga naglabaw ang trauma o problema. Responsible sa siya nga tao ug dili siya racist. In fact, willing kay siya nga makakaton sa tuang language and culture. Ang Hailey sa una nga pirmi pakya sa gugma karon
nakaplaga na ang tinuod nga gugma. Ang lessons learned nga gusto kong i-share sa mga listeners, Papa Joe, is if God answers no for today, it really doesn't mean no forever. He is preparing us for a bigger blessings. Pag sa mga batanon diha, keep on chasing your dreams. There are always trials, but if you keep on trying, you will surely succeed. Sa tanang babae diha, nga ni pabilin pa sa toxic relationship, have courage to stand on your own. You deserve to be treated right. You deserve a Disney princess treatment. Daghang kayong salamat, Papa Joe, sa pagbasa. Imo magtatampo, Hailey. Daghang salamat sa Hailey sa imong cute o full of humor nga istorya. Labi na sa mga ngan sa imong mga nahilambigit sa imong kinabuhi. And I'm so happy to learn that I have also viewers from the United States of America. Thank you so much and God bless and more power to your family. And see you soon kung mga rimo Pilipinas po. Kini sa inyong ubos nga lagad si Papa Joe. Nagkasalamat, mabuhay mong tanan. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan.
sa kwento mong walang katapusan.